Gagsunan. Din na to iyag-yag ang kamaturan sa Facebook, no. Kay bisang sagtago na to ang kamaturan mo tawag yun mga kaibigan, mga kaigsunan. Okay, di ba? Ang kapobriho na to di na to itago yung nani na ano. Ang ato ang gigamit nga mantika mauni olive oil kay igsunan. Ayan. Kaning gamiton sa mga dato pero pobrita makatingalahan nga naatani hinatag in tao ni mga kaigsunan. Patantong ginaginot mahurot lagi madugay. Halos na din mo gamiton kay usik lagi saon man na nga magtaguan o hanton na hinay nahurot lagi yun inani ni magkuan sa mantika no sa olive oil magamit halos dalang sangag na lang yun. Aron manubo pero mahurot yun no ngatag na sa mo mandiri di kaluoy ni hatag ana no nga gikan po sa Italy brato nga dito sa ila no mao na gasahan butaanan niya wag mao ni karon na nahurot tagid madugay no antong gamit ng kaigsunan. Daghang salamat sa mga mayong tao no yung aning tagaan yung aning mantika ba mga kaigsunan nagamit tagid nato sa dugay panahon nga nahimuslan yun siya no. Okay, balik na po ito sa mantika ng blatohon. Okay, mga kaigsunan. Salamat sa pagtanaw. Tilawan na to lang sangag niya. Mura pog sinangag dito. Magimantikaan gud pero mauna nahitabo naluto gihapon. Okay, daghang salamat utuhon ko. Og mayong adlaw nga atong tanan. Okay. Healthy kayong pagkaon pero labi na kay sinangag na siya no. Og daghang salamat, bye.